Tungod tuli makabulan nga konstruksyon sa Detour Road sa nahugno nga parte sa Overview Road sa Quezon, Bukidnon, dakong epekto sa ekonomiya sa Region 10 ug Region 11. Kapin 1 million pesos nga lugi matag adlaw natala sa Oro Chamber of Commerce. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ang estimated time natin to do the test baka umabot ng 2 buwan. No? At ang pagkatapos nun, magdidisenyo na tayo ng detour road, no, dun sa inner portion nung kalye. No, idudugtong natin yung hindi nasira sa baba dun sa hindi nasira sa itaas. No, gagawa tayo ng detour road. Yun ang pinakamabilis na gagawin. So yung 2 months yung testing pa lang, ha? Testing pa lang. Kasi matagal na testing to, no? Pero pipilitin nating bilisan yan. Mao kini ang gibutyag ni DPWH Secretary Vince Dizon ato sa pagbisita niini sa nitabong landslide sa Overview Road sa sitio Kipolot, Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon nga posibleng mulungtad og 3 hangtod 5 ka bulan ang construction sa Detour Road duol sa landslide area. Apan gikontra kini ni Oro Chamber past President ug Regional Development Council past Co-Chairman Ray Talimio Jr. Posibleng maapektuhan niini ang presyo sa mga produkto pasulod og gawas sa rehiyon. Murag dili siya acceptable, di ba? Pwede niya sabihin 5 months, but because of the viability, the importance of this road network, we will do it half the time. Mauna ang atong gapaabuto ng mga pronouncements. Dugang ni Talimio nga gibana-banaang moabot sa 1 million pesos ang inisyal nga danyos matag adlaw sa industriya sa agrikultura, trucking ug manufacturing tungod sa pagkadilatar sa biyahe sa mga truck pasulod og gawas sa Region 10 ug Region 11. Nakatakda sab sila makigpulong sa Department of Trade and Industry, Department of Economy, Planning and Development ug MINDA alang sa mga intervention. Ang trucking normally or expected sila gyud mag-shoulder sa additional cost, but of course they will make arrangements, for example, na magkaroon ng sharing for the additional cost, and then the time sa delivery kay syempre mas dugay. Ang pangako natin sa kanila, hindi lang natin aayusin to ng mabilis, aayusin natin ng tama to para sa safety nila. So kailangan yung talaga safety first tayo dito. Magpadala kuno sila og position paper sa Malacañang aron hangyoon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga paspasan ang konstruksyon sa Detour Road tungod dako kinig epekto sa ekonomiya sa Mindanao. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.